Unsa ang Harvest 2025? Usa kini ka pagwali ebanghelyo nga gipanguluhan sa Southern Asia Pacific Division of the Seventh-day Adventist Church. Ang tumong, ang matag Adventista, bisan asa, magpaambit sa gugma ni Jesus. Sa Biblia, ang pag-ani nagasimbolo sa panagtigom sa katawhan sa Dios. Si Jesus miingon, daghan ang aanihon, apan jutay ra ang mga mamumuo. Ang Harvest 2025 nagapahinumdum kanato nga panahon na nga kita mulihok. Adunay katawhan nga andam sa pagpaminaw sa maayong balita. Ug kita gitawag sa pagpaambit niini, adunay bahin ang matag usa sa buhat. Bisan sa pagpaambit sa mensahe ngadto sa imong higala, nagaampo alang sa buluhaton o pagsalmot sa kalihukan sa pagserbisyo. Ang imong pakiglambigit mahinungdanon, simple lang ang mensahe. Panaghiusa, ipaambit ang maayong balita o giyahan ang matag usa ngadto kang Kristo. Ang Harvest 2025 nagasuporta sa I Will Go nga buluhaton sa iglesia, nagaauhag sa matag Adventista sa pagpaambit sa maayong balita. Kini mahitungod sa buluhaton nga nahimong kabahin sa matag adlaw nga pagkinabuhi. Paunsa? Una, pinaagi sa pag-apil sa buluhaton diha sa iglesia, mga eskwelahan, mga ospital, mga balay imprintahanan o sa lain-laing ministeryo, o ang tanang miyembro sa iglesia ginaimbitar sa pag-apil niini nga kampanya. Atong mapaambit ang maayong balita, paggiya sa mga bag-ong miyembro diha sa ilang panaw kauban si Kristo. Ikaduha, ang paghimo og hiniusang mga pagwali, pagtinabangay sa pagpakaylap sa mensahe sa Dios ngadto sa matag komunidad. Ikatulo, pagsuporta sa mga bag-ong tumutuo, pinaagi sa pagkadisipulo, mga kalihukan nga mulig-on sa ilang pagtuo ug magpabiling tinud-anay diha kang Hesukristo. Dili lang kini usa ka kausa, usa kini ka kalihukan nga nagdalag pagtuo, paglaom ug buhat. Gitawag kita sa pagpaambit sa gugma sa Dios, sa pagpugas og binhi ug pagsaulog sa pag-ani. Ang balaang espiritu nagamando kanato ug ang takda karon na. Maghiusa kita alang sa pag-ani.